Mga igsuon, sa pagsaulog nato sa Pasko, nindot nga tong pangutanon ang atong kaugalingon. Kung ang ato bang gugma sa Dios, igo ba aron makapabuhi o makapabulahan sa paglaom sa uban? Mayong adlaw, mga igsunan ko na ni Kristo. Aniya na kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Adbiento, aging pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa tong Ginoong Hesukristo. Ang tema sa ikaupat nga semana sa Adbiento nakasentro sa gugma nga ato usab nga ipahaom sa tema sa Year of Jubilee nga mao ang Pilgrims of Hope. Mga igsuon, sa pagsaulog nato sa Pasko, nindot nga tong pangutanon ang atong kaugalingon. Kung ang ato bang gugma sa Dios, igo ba aron makapabuhi o makapabulahan sa paglaom sa uban? Mga igsuon, ang atong mga pagbasa ug ang atong ebanghelyo karong Domingo nagpahinumdom kanatong tanan nga ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo bunga sa gugma ug ang iyang presensya dinhi sa atong kinabuhi nagpadayon sa paghatag ug paglaom dinhi kanato nga naningkamot sa pagtuman sa iyang kabubuton. Diha sa atong unang pagbasa, kita gipahinumduman nga ang taliabot nga pagkahimugso sa atong manunubos naghatag kalipay ug paglaom sa nasod sa Israel. Kini nagpasabot nga sama sa katawhan sa Israel kung kita kawad-an sa paglaom tungod sa pagsulay ug kalisdanan sa atong kinabuhi, kita gipahinumduman nga ipunting nato ang atong atensyon ngadto sa Dios ug siya na ang bahala nga muhupay ug maghatag kanato og paglaom. Hangtod nga naay Ginoo, ayaw kahadlok, anaa sa kanunay nga mopahimutang sa tanan. Bisan kanusa, wala siya mupakyas sa paghatag kanato og paglaom. Bisan pa sa panahon nga miundang ta sa paglaom sa iyang kaayo ug kaluoy. Apan siya nagpadayon nga naglighon ug naghatag kanato og paglaom. Ug ang atong ikaduhang pagbasa nagtudlo kanato kang timaan sa paglaom mao ang sakripisyo. Kini nagpasabot nga ang paglaom mo'y naghatag kanato og kusog nga kita magpadayon sa pagsakripisyo. Dili nato kalimtan mga igsoon nga ang mupatay sa tong paglaom mao ang atong sala ug garbo. Mo nga aron magpabiling buhi ang atong paglaom, kinahanglan nga kita magsakripisyo alang sa atong sala aron kita mapasaylo sa atong kasalanan. Ang tao nga tinud-anay nga nahigugma, andam nga mosakripisyo alang siyang kinigugma. Ang tao nga tinud-anay nga nahigugma, dili kapuyon nga mulaog. Mga igsuon, aron dili ta kapuyon sa atong panaw sa pagtuo, kinahanglan nga dili kita mubuwag sa atong Ginoo nga nagpadayon kanatong hatag ug paglaom. Ug ang atong ebanghelyo sa ikaupat nga Domingo sa Adbiento nagpahinumdom kanato nga ang sakripisyo ni Maria sa pagbisita ni Isabel bunga sa iyang gugma ug pagtuo sa Dios. Kung kita nagsakripisyo aron mapasaylong atong kasaypanan, si Maria lahi kay iyang sakripisyo gibuhat niya alang sa iyang gugma ug pagtuo sa Dios. Kay tungod siya walay buling sa sala. Kita gipahinumduman ni Maria nga unta ang atong intensyon sa pagsakripisyo mao nga kita nahigugma og nagatuo sa Ginoo. Mga igsuon, ining umaabot ka Pasko, dili nato kalimtan nga gugma nato sa Dios mo'y magtukmod kanato nga magpadayon sa paglaom sa kaayo ug kaluoy sa Dios. Dili unta kita kapuyon nga mulaom sa kaayo kaluoy sa Dios. Ang atong paglaom mo'y hinungdan nga magpabiling buhi
ang atong pagtuo nga maoy kusog nato nga magpadayon sa atong panaw sa pagtuo. Amen.